To da asik lata ti biag ko na may naserserbi ko. Tadasin nga. O may naserserbi ka niya mon. Kaya pa'y manin. Nya manin yung problema. Amla min at asik aswinin. Puro ata ubing lata ti kukuy mon. Tiga nga nga dakilan kasi kasminta ka pa'y. Aslawan serserbi ka niya mon so kamemet no pumaraw na kuno san to da asik lata ti biag ko. Tadasin nga. Wala nga amom. Mamin anon ni. Mamin ano nga kuan kada schedule ta. May skip. Nabi diyata. Kaya alangan nga kwakit una ikjay ubing angin kanyang. Kada ko lang. Lakayan ka. Kada Ka ko pa'y nga lang. makaurayin. Ada schedule ta ikanay mo i-cancel. Tiga nga nga di ka makaawat. Kas la dirabi nagtutulagan ta ang schedule ta. Yung tinurugan nak. Kasi kaman may tagpaturog ti hanggang alas 12. Awan serserbi ka niya Wala mon. makaturog Ay na. Yung Oo, digdig. sasabi. Digdig usak kinasapa. Napay kwa. O, anya oras ko na paturog, Jubing. Las 12. O, di maturog mitin. Jay lang jay Ando lang Digdig usak pamit ti alas 7 tirabi. Tano lang kwa. Dalpas na nagdigos. Tinurugan na latamanin. Wala mo, naklakayan ka, di ka lang makawaawa din. So mas man pumanaw sa pit. Madi. Pumanaw nga. Ang nakatasa. Awan ti kakanyamon. Ang nakatasa kaswinin. Nyamit deta nga asawan. Saan to? Dasik lang di kwan. Biagkun. Todasin nga. Agpakugit to pa'y. Di maiturid. At ang tulakid, todasin ti bagimon. Nagari bakit? Magamangig ti karuba. Sumber ka dyan nigin. Nagadula nga, artena nga. Tagari tangiwat mo aron. Keso, agpay sumit. Magamangig ti karuba. Nang katotodas kamit nga. Tatula, agpakugit din pa'y nga makaya. Tagari ang tangiwat mo na. Okay mo ni kagaw din, nagadula nga amom. Kaya mo tapig sa akpay. La. Munig ka dyan, nagadula nga amom. Nakamit ti. Mangigto ti karuban. Todas nga. Din tupay kaya Tagari nga rin din ang bagay na mo. Amoy sa kababain ni. Nabuting kami lagayam. Yung gusto. Magsubliak tong ligi. Kasi kasto na ka, alaklakayanin ki.